everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Pinangita ko sa balaod. Gihimo kong wanted nila ni Sir Virgilio. Tungod ko sa pagdakit ko nimo. Eliakim. Dako kag ikatabang. Aron maabsulto ko sa maong kaso. Limpiyuhan kong akong pangan. Alang sa kalinaw. Eliakim. Maayo ka ang imo nauna-unaan. Wala ko laing paagi nga nauna-unaan, Judia. Dili mas maayo nga pabilin ta din ay magtago-tago. O sige. Pero nabalaka gyud ko, Eliakim. Judia, mituo ko. Dako kang akong pagsalig. Nga angay og patas ang balaod. Ambot lang ka. Judia, O sige. Mamayuga na imong desisyon. May sigurong ato lang una ka nang ikonsulta ni Father Bastiano. uso tuod. Si Padre Bastiano. Importante kay nga may bahaw siya bahin ini. Ato niya paminaw ayang hukom. Wa ko malipay sa gisultin Tito Virgilio bahin kini mo, Marie. Miss Brenna, wa man tingali dautan sa akong gihimo. Dautan, Marie, dautan. Og dili yung kini maayo para nako. Hangyo ko lang. Ayaw og panghilabot. Palihog lang. Miss Brenna, ihigala ko na sa paya si Judea. Pero ako'y palabiha, Marie. Ayaw siya. Nakasabot ka, ha? Sorry lang kaayo, Miss Brenna. Pero gibati ko lang jud ang kaluoy ni Judea. Tingali, tungod kay parehas man may produkto sa kabus nga banay. Miss Marie, sabton ka ba? Nga nakigkontra ka na nako? No, Miss Brenna. Hilaw! Unsa ba na gibuhat mo? Naluoy lang lagi ko ni Judea. Parehas man gud ming popre. Please, sabta ko anang bahay na, Miss Brenna. Magmahay ka ning imo karong gibuhat, Marie. Magmahay ka! Bahala lang masuko siyan ako. Bahala na. Gidaugid ko sa kong konsensya. Di ka na ako kaya. Nga pasagdan lang si Judea. Batok silang dautan nga plano ni Mr. Virgilio Beneferti o Brenna Garces. Oh, si Miss Brenna kihapon ning nanawag. Di na ako siya tabagon. Bahala siya. May pag-i-off na rin ako akong cellphone. Bahala na masuko kapag ayaw na ako, Miss Brenna Garces. Bahala na. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Pagkalagot. Gi-off na niya yung cellphone. Maldita nga, Marie. Iya di kong gihagit. Dili ka magmahay. Dili, Marie. Makita mo unyang imong gipangitang maditaha ka. Uy, unsalay ato. Unsalay ako ikalaga. Ninghi gayon na. Masukod ko. Usa mo kamahal ang imong mga suod niya higala. Unsalan? Sa sitwasyon nga ingon ini,
Labaw nga gikinahanglan ang imong pagpakigigala ni Judea Florante. Wala man tawon ko'y mahimo ni Ana. Saon man tawon ako kuno. Na kay mahimo. Tungod kay dili ka inutil nga tao. Aron mo conclude ka sa pag-ingon nga wa kay mahimo. Ha? Ning iyang pagkahanaw. Nangita ka ba? Hala, ako nangita man tawon. No. Huwag ka mangitan niyang tinuoray. Tungod kay matod pa sa panultihon. Pangita o ikaw, magkakaplag. Salan? Ang pagsabot ko sa gibuhat mo, mauni. Nagpakisusi ka lang. Oh, muna na akong sabtan. Pero, pagpangitang tinuoray, wa. Hala! Bale, ako ginaglibog kaayo ni Ine. Na, bale. Bale nga sula po ni Ine, ay. Dili ko sab siya mabasol. Tungod kay daghang mga kakulian. Kung nga nung dili niya kayang pangitao ng iyang suod nga higala. Og numero 1 na ana, ang kwarta. Manong driver, muhapit na ta sa police headquarters palihog ha. Muhapit ang police headquarters sa station 1. Yan ako sa tungod yun nining baba sa simbahan. Sugdan ko na ang pagluhod paingon sa altar. Dito sa may sakristiya. Aron dugang kaluoy ug grasya nga ihatag kanako sa mabubuhat. Ug labaw sa tanan. Ang padahin kong pagsangpit alang sa hingpit yung kapasiluan sa salang portal nga akong nahimos manunupos nitong akong panahon sa kakaraanan. Si Eliakim, ana siya. Nagluhod pa ingon sa altar ni simbahan. Nagampo siya ug may gigunitan siyang rosaryohan. Gipangadji niya ang santos nga rosaryo. Kung usay kituhuan mo gusto, ug iyang kibutan nga naas kalangitan, sige, himua ka na Eliakim. Kay na akong nagsuporta. Salamat. Daghang gigay salamat, Padre Bastiano. Sa kanunay, magauban ang akong bendisyon. Ingon man ang panalangin sa Espiritu Santo sa atong amahan nga langit nun. Paamin ako sa imong kamot, Padre Bastiano. Hasta ko, Father. Paaminasap ko sa imong kamot. Day ba, Tito Virgilio? Oh, iha, Brena. Mao ka na itinood. Unya, sa imong bahin. Lisod mang buhaton ang giingon mong plano? No. Then go, Tito Virgilio. Kaya na ako pirmi sa imong liyo. Kwarta? Naata. Suportahan ta ka, Tito. Isaad ko kana kanimo. Basta ba ya, iha, Brena? O, ligi. Og nahibaw ka na. Nakaila ka na nako kung maunay mo pasaling, dili ba? Oo. Tinood ka na, iha. Well, balitayan na lang unya ko ha, Tito Virgilio. Nindot ka balita ang gusto ko mabalitaan unya. Oh, oo. Pabutaw niya ka na, iha, Brena. Sa ingon usab nga paagi, hinlo og hapsay ang daan nga imo pagkasubayon. Paingon sa kalampusan uban unya sa kaminyoon ninyo ni ehora nito nako. Gusto ko sang hawanan ng akong daan. Batok sa mga hilaptanon, Tito. Uy, anda mo day ka mo, Eliakim, Judea? Yes, Father. O, Padre Bastiano.
andam na kay mi alam sa pagbiya ning imong gipapuy-an namong bahay. O salamat jud kaayo, Father. Ayaw ka naghunahuna. Gibati ko sab ang tumang kalipay. Ingon man, dakong garbo nga mo'y inyong gidangpan. Ilakim, Ngano, Padre? akong mga panginaot nga unta buligan kamo sa Dios alang sa inyong katuyuan ang pag-angkon sa kahapsay o kalinaw sa pagpuyo. Salamat, Padre. Kaninyong duha, Judea o Eliakim, magauban kaninyo ang akong panalangin. Uban ang bendisyon sa atong amahan nga langit nun. Sa ngalan sa amahan, Sama sa anak, sa anak. o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Oh, Father, Kung unsay buti pasabot atong maong tilimadon, siya nga mao'y labing gamanan, mao lamang ang bugto na sayon. Kung unsay mensahe nga gusto ni ining ipaabot. siya nga labing gamahanan. Siya nga mo'y magbubuhat. Siya nga mo'y tag-iya sa kinabuhi. Mao ang matuman. Sa tanang panahon ug sa tanay gayon. Siya ang matuman. Amen. Amen ug amen. usam kay tuyo sa chairman ako. Tingali, bahin kini sa kong papanghilabot sa ginangatan karon ni Judea Florante. Uban siyang driver nga gingalan og Eliakim. Well, sa gihapon, everything is fine. When ako ba sa imong trabaho ni ning akong opisina? Sir, Ops, pahamanaw na ko sa akong gisulti, Miss Marie. I'm so sorry, Mr. Chairman, sir. Well, iya. Dili ti ka mabasol. Kung tuwa kang Judea ang imong simpatiya. Daghan jud kayong salamat, sir. Ni-appreciate ko ni mo sa maayo mo kayong performance sa trabaho, Miss Marie. You did it very well. You really did it. Daghang salamat, sir. Kay imo ka na nakitang bahina. Abi mo, flattered ko running ako nabati gikan nimo, Mr. Chairman. Mapahiyumon kay akong amada nga misakay sa iyang auto. Kauban niyang sekretary nga si Miss Marie. Oh, kauban niya sakay sa iyang auto si Miss Marie? Mao na ako nakita. Kaya nga naman day, ha? Wala. Buhato na niyang plano. Batok sa mga babae. Brena? May nahibawan ka bang espesyal nga pagtinagdanay ni Lando? Ni Daddy Virgilio ug ni Miss Marie? Wa ko na ibawan bahay nila duha. Pero kung palalit do naman, unsam say na ni Ana. Nga biyudo man na imong amahan, og dalaga sab si Miss Marie nga iyang sekretary. Miss Marie, muhapit kita sa magpangaon. Una ko pa ikaw ihatod sa inyo. Okay? Uy, hala. Maikog na kayo ko ni mo, sir. Uy, ako baya kang boss. Ikaw ang chairman sa kumpanya. Tingalig, mahimo lang. Tingalig, mahimo lang nga ubos ang pagtanaw sa mga nakailan ni mo. Ug sa imong mga higala sa high society. Nga nakig-uban lang ka na ako nga. Nga imo lang sekretary. Oh no, ayaw niya nang huna-huna. Dili ka na maayo, iya. Ang ako lang, nga mas masuod pa kita pag-ayo. Niningi kayo na. Kalimte sa magkadiyot ang akong pagkaagaon. Maisip pa una nga ka-level ra kita.
Oh, dini ka lang una, ha? Tumagon ko na kanina akong cellphone. Gipaabot ko sa nato ni nga itong mga orders nga pagkaon o paman maluto. Sige lang, sir. Padayon lang, sir. Oh, hello. Yes. Gikulbaan man ko. Nabalaga kayo ko. Wa ko magkasabot sa akong gibati. Diyos ko. Unsay buti pasabot ni ini. Unsa man. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.